Ala tagay! Inom taman sa ginhawa! Gusto na ba? Pahuway na ba? Hubog ka na kayo? Ako? Hubog? Wa lagi ako mahubog. Hinoon gitagay ko lamang kining alak kay mao kini ang dalampanan sa mga taong nagkayabukat ang unahuna o gihason. Sa dili masabot kapag bati ka naglukib sa kahilanman. O aniya, ipisan ko kining baso sa alak. Akong iarok. Tio ng katapusan, tinulo, hangtod ang inulbo sa espiritu, mga naikanay sa kaugatan ng mulanan ng kaisipan, aron ikalimtan ang kagahapon. O kagahapon, ubanso sa kabinuhat, nagibubuan ko sa timos ug tiunay kapag higugma. Apan sa way po angon, gilumpag ang tigbayon sa akong paglaom, aron lamang mahanaw ang akong kalipay. Hubog ko no ako. Gumikan sa mong pagtaliwan akong mahal. Kasing-kasing kong ilunupan sa tumang kasakit. Maitong nga nag-umihabol sa masulubon kong langit. Kaabot ang mubukot ng kinabuhi nga naalaon. Unsubay akong nahimo, ngayon man akong bisilutan. Unsubay akong buhator mo tangon kining mga luha. Kalutol mo lang bakahaan ka o galingon kong lubnganan, kung sa akong dalan dili ka napakita. Kung sa pakita na itaw na akong pinalaka. Nasayod ang langit sa akong paghigugma. Sa suding dughan ikaw na'y giamuma pan imong gisakit, imong gipaantos, kinagtuo man ikaw nga way bili kining pagmahal. Hubog ko na ako. Lagi ko mahubog. Noon gilumsan ko lamang sa alak, nagkagulihan ko kasi muhulog na sa pagbako. Aron muhulog na sa pagkagulo.